Nausab pinaagi sa pagtanaw. 2 Korinto Kapitulo 3 Bersikulo 8. Og kitang tanan uban sa nawong nga dili tinaptapan sa magapasumbalik kita sa kasanag sa Ginoo, ginausab kita ngadto sa pagkasama sa iyang panagway, gikan sa kasanag ngadto sa kasanag. Maingon nga kini nagagikan man sa Ginoo nga mao ang Espiritu. Ang buhat sa pagbag-o gikan sa pagkadili balaan, usa nga nagapadayon nga buhat. Sa adlaw-adlaw ang Dios nagabuhat alang sa pagkabalaan sa tawo, ug ang tawo kinahanglan nga makigtibayayong uban kaniya, nga magabuhat ug mapadayonon nga mga paningkamot sa pag-ugmad sa matarong nga mga batasan. Iyang idugang ang grasya sa grasya, ug samtang siya nagbuhat sa plano sa pagdugang, ang Dios nagbuhat alang kaniya sa plano sa pagpadaghan. Ang atong manluluwas andam kanunay sa pagpaminaw ug pagtubag sa pagampo sa mahinulsulon nga kasing-kasing, ug ang grasya ug kalinaw gipadaghan sa iyang mga matinumanon. Malipayon siya nga naghatag kanila sa mga panalangin nga ilang gikinahanglan sa ilang pakigbisog batok sa mga kadautan nga naglibot kanila. Si Juan ug Judas maoy mga representante ni adtong nag-angkong mga sumusunod ni Kristo. Silang duha nga mga disipulo adunay parehas nga mga oportunidad sa pagtuon ug pagsunod sa balaang sumbanan. Kining duha mga suod nga nakig-uban kang Hesus ug nakapribilehiyo sa pagpamati sa iyang pagtulunan. Ang matag usa adunay seryoso nga mga depekto sa kinaiya, ug ang matag usa adunay dalan ngadto sa Dios nung grasya nga makapausab sa kinaiya. Apan samtang ang usa sa pagpaubos nagtuon bahin kang Hesus, ang usa nagpadayag nga siya dili usa ka magtutuman sa pulong kundili usa ka tigpaminaw lamang. Ang usa adlaw-adlaw nga mamatay sa kaugalingon ug nagbuntog sa sala, gibalaan pinaagi sa kamatuoran. Ang usa misukol sa makapausab nga gahom sa grasya ug nagpatuyang sa hinakog nga mga tinguha, nadala ngadto sa pagkaulipon ni Satanas. Ang maong pagbag-o sa kinaiya nga makita sa kinabuhi ni Juan mao ang resulta sa pakig-uban kang Kristo. Mahimong adunay marka sa mga depekto sa kinaiya sa usa ka individual, apan sa diha nga siya mahimong usa ka tinuod nga disipulo ni Kristo, ang gahom sa Dios nun nga grasya makapausab ug makapabalaan kaniya. Sa pagtan-aw ingon sa usa ka salamin sa himaya sa Ginoo, siya giusab gikan sa himaya ngadto sa himaya, hangtod nga siya mahisama kaniya nga iyang gisimba. Ang Dios mahimong pasidunggan ni adtong nag-angkon nga mituo kaniya kung sila nahisama sa iyang dagway o gikontrolar sa iyang espiritu. Unya, ingon nga mga saksi alang sa manluluwas, mahimo nilang ipahibalo kung unsa ang nabuhat sa Dios nung grasya alang kanila.